Si Bill. Bill ang kaon niyo, sir. Si Bill sa mong gikaong nag-invite mo sa amigo diri. Di ba station 99 man eh? Ay, oo, sir. Sir, may gano'n, sir. Si Box ba? Ay, dugay naman ito natanggal, sir. Ay, wait lang po. Asa data? Lagi mo eh. Itawagan ko itong amigo ng kutong niaging si Mana ba kay invite ko niya na day post dito sa pagkauna nila. Unsa man na? Libre or bayad ta? I-invite gita no, so pasabutan na, libre na. Kana may maayo po kay murag gigutom pug ko Na, ba? busog dugay ka dito, bo, kay Anli Rice dito. Tara, taysa, no? Naapa yun si William, si Gili, oh. Oy, Babs! Asa man ito, Babs? Saan kuwing ninyo? Ay, manlakaw may invite ko sa kong amigo. Oh, sabayan na namin diya, Babs! Pagda, palagi ko. Lala, sige, tara. Ay, ako naman din yung pagkaunan na sa kong amigo, no? Tara, sunod na. Excuse me, ma'am. Order ka ng ano mo. Pizza ka ng unlimited rice, upat, tapos upat, upat, tunapanga. Kani lang, sir. Kana lang, ma'am. Tagaan na tab number, sir, ha? Magulat lang ta, sir, 25 to 30 minutes. Ay, sige, ma'am, wala problema. Sir, okay na. Mga ano mo. Hindi ang dali pagkaunan sa kong barkada diyan. Habs, unsa ka lamin sa sudan bu, mas dami dud ka sa kuha. Hindi mo, magkaon pa. Ano na? Lami lagi mo ng suan diri no. Bukan ino, hurut kaya kuwatan mo. Hindi hurut ni mo, ha? Amunit na. Wa pud mo kaon ni. Wala, si Bill. Bill ang kaon niyo, sir. Si Bill sa mong gikaong nag-invite mo sa amigo diri. Di ba station 99 man eh? Ay, oo, sir. Sir, may gano'n, sir. Si Box ba? Ay, dugay naman ito natanggal, sir. Ha? Mo ba? Atay na nirong sao na pagbayad na niron. Uy, si Abing man yun. Sir, kita ka ng lalaki niya, sir, kanina yung bata, sir. Ay, oo, ano man. Tawago lang siya kanina. Bing! Okay na? Ay, Babs! Okay kayo! Sir, siya na yung mobile na yung ipangauna mo, sir. Ah, sige. Sir, ano ang bill, sir? Apil na itong mga batkada mo, sir. Ano sa'yo mga barkada? Ikaw ba ito, mubayad itong kaon nila, sir? Na! Da, okay pa ang klaping. Sir, duha ka si Mana kadrating hugas, sir, ha? Di, nadyo ko muusap. Gusto ba kang makakwarta nga dalira, magdula na tao kung na game. I-click ang link, nasa comment section og i-download kini magawas dia, lagi og register. Kung wala pa kay account, i-click ang register and butan mo contact number, password, referral ID og verification code. Pag sulod mas dula dahil ka libre nga frequency nga pwede mo experiment og dula. Daghang kapila nga dula dan Dragon Tiger na color game, color lang. Pero ang pinakaborito na kong dulaon mo nang Minds. Likayan lang imong bomba para nindot yung pangwarta. Pananglitan, nahurot imong frequency dira nga gusto pa ka modula, i-click lang ang plus sign sa taas, mamili lang ka 100, 200, 500 or 1,000 Gcash lang ang gamit. Pananglitan, daugan na pod ka, gusto ka mag-withdraw, i-click lang withdraw sa baba, Gcash lang ka panang gamit. Usa pa imong dugayan, magdula na tao kung na game.